Sausa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Superwoman. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Kasuntingan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Rika. Unsa man? Okay na ka? Napalitan ni mo tanan ni mong gikinahanglan? O, Day. Salamat kaayo, ha? Hasol kay kaubanan day ay grabe. Dugay kay kamahuman kay grabe kay kamuhangis mga tindera ba? Day, kinahanglan kong magtipid. Kaya ba sino niya question na sad ko ni Mark bahin sa kwarta? Ay, ambot ni mo. Huwag yung kasabot na nung hadlo kay kaanang bana ni mo, oy. Dili lang gyud ko ganahan og daghang samok, Day. Maura na. Oh, hala? Unsa namang orasa? Uy, alas 5 naman di ay. Ay, tanan dayo yung mauli na ta kay magluto pa ko. Na, basig maabot na to si Mark gikas trabaho. Di pa ko'y luto. Ma? Oh, nga naman day ka na. Hail man si papa ni mo. Oh, nagluto pa rin ka? Oh, nadugay ko sa merkado, good. Daghan man og tao, good. Oh, paspasin na, kay gutom na ko. Sige. Hapit naman eh. Kumusta imong school, anak? Okay lang, ma. Ikaw, Han? Kumusta imong trabaho? Oh. Han, Unsa to? nangaon pa man in taon ta, uy. Kabisi ba nimo ana imong cellphone? Oh, importante ni Rika, trabaho ni. Oh, di ba rin ka makasabot kay wa mo ka magtrabaho. Hayahay ram kay ka dinis bay. Unsa? Unsay hayahay? Why? Iyo busog na ko. Anak, una ko nimo ha. Okay, papa. Ano man to siya? Nahibaw kog ngano. Ha? Nga naman ko, no? Basig na ana nila ang gikabuangan imong bana day. Ha? Binuang. Dili na niya mabuhat, day. Mao ba? Pero ano nakahimo mo siya sa pagbuhat og account sa usa ka dating app be? Unsa? Nakita na ko yung profile sa usa ka dating app, oy. O grabe ni mag-unsay nakasuwat. Single siya, o way anak. Unsa? O gara mo tuo ka, no? Sendanti ka. Gusto na kong kumprontahon si Mark. Pero naibaw kong modinahigit siya. Sa may buhato na ako. Han, na ako'y ipangutanan ni mo ba? Salam sa Rika. Siguro sa nini awayan na to ha. Huwag mo ko'y plano makig-away ni mo, good. Gusto lang kong mangutana. Sa mana? Naa kay account sa usa ka dating app? Unsa? Anong gutaw? Minyo kong dako niya magbuhat pa kog account sa mga ingonana. Nangutana ramang ko, good. Kamitas ng utok ni mo yung nakamungtana. Mark! Ani na lang. Pagbuhat og account pero ayaw ng picture ni mo maibutang. Ha? Maayo ka nga ako ng buhaton? Aron matanaw ni mo bukagat ba siya? Sige. Nireply pa kasi sa akong message niya. Akong i-check.
Naagi reply niya. Hi, beautiful. Beautiful di ay ha. Ululuhan ko ni siya. Nakailakay ko sa kumbana. Tanaw na tugon si buhato ni mo, Mark. Sayuhan ng chat o good morning, Samtang ako. Pila ka tuig na nga wa man lang niya i-greet o good morning bisag nagtawad rin eh. Grabe ka, Mark. Nahuman nagkikugluto. Mag-check ko sa chat ni Mark. Unsa? Nitugan siya nga minyo siya o may anak? Oday. Kay gusto siya nga, honest ko no siya. Di ka pwede ko no sa siyang asawa kay Lusyang na kuno kayo. Biyain ang bana ni mo, uy. Day. Rika, Ay, gitawag na ko. Buwagi na, ha? Ayaw na pagpakabuang nga na niya. gaya ba nimo? Gutom na kay mi. Sumawa pa ka magsukad. Wa pa man ka kamapungkol. Ikaw ta may nagsukad. Usa? Usa pa na imo pabikil eh? Kuya, wargo nimo. Mas kuyaw ka. Huh. Mark, magbuwag ta. Usa? Mas maayo nga ni ka din eh. Dili na nako kayang mo atubang sa kong banad ay. Basin pa daig makarealize siya karon nga importante ko nga wa nako. Wanya imong anak in town. Ako man sige bilin sa kong mama. Anya? O sa may plano ni mo tong account mo sa dating app. Padayon nun ako. Aron may bawaan akong unsay buhaton niya karon nga wa nako. Buwag na mi sa akong wife. Magkita ta. Ay, wow! Mo ni chat niya? So sa ato pa nalipay siya nga nagbuwag mo? Anak kita ay. O niya magsige lang kaghilak diha. Last na ni. Sugod karon. Ako nang atimano ng akong kaugalingon. Mag-gym na ko day. Og dili na kumusugot ka malusyang kong balik. Kana! Nag-chat na sad si Mark. I love you. Akong replyan. I love you too. But please, dili ko gustong mahimong kapit. File og annulment para sa imong asawa. Day, dini sa bahay si Mark ganina. Anya? Unsa may tuyo niya? Nagbilin siya annulment papers. Giprocess na ang among annulment sa akong asawa. Please, magkita na ta. Sige. Makikita na ko ni mo, Mark. Oh, Rika? Ganun niya ka? Gusto ka makikita na ako, di ba? Usa? Tanawa, oh. Kinsa man din ka-chat na ako. Oh, Wag yun ko makasabot nga nung gibuhat ni mo na ako, Mark. Gihatag na ako nimo ang tanan. Gisilbihan ti ka, giatiman ti ka, gimahal og gipangga. Nya maura nimong ibahos na ako. Rika. Unya ningon pag ka nga nalosyang ko. Nalosyang ko tungod nimo. Pero wa kay ayo nga pagkabana. Rika, sorry. Alam yan ang sorry nimo, Mark. Kibisag unsa pa'y mahitabo.
Dili ti ka mapasaylo. Dili man tuod maayo ang ending sa among relasyon ni Mark. Pero nalipay ko. Og nagpasalamat ko sa Ginoo nga gipalayo ko niya sa tao nga dili deserve sa akong gugma. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Mika, hingkod ang pangidaron, single, ug itago na lang sa mga akong address diri sa Bukirang parte sa norte sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among napalit og sa among right of way. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, mao na mong ibaligya ang yuta gaw. Pambitan sa tag-iya. Prato na lang ni. Ug maayo na kining bayan. Pero gaw, niya man din isudlunon nga bahin. Uy, layo-layo man ni sementadong daan. Mga pila kay gilayon ini gani gaw? Naagad siguro ni sa mga 50 metros. Ay, layo-layo man gyud Jefferson. Ay, kung magbahay mi din hinomurag maglisod man siguro may paagi sa mga materialis. Uy, Pwede naman gutang manangin sa tag-iya sa yuta sa tubangan aning inyong lote ba? Kung inyo ni paliton, may inyo hamon yun eh. Kailan man na nako. Kaya piyado biya ko aning yuta. mao ba? Nala, sige. Suwayan na to og hangyo human na mo ma-confirm ni tiyo nimo nga amo na ning paliton nyo taa. Kay to apa manggod si trabaho. Ay, ayaw ka bala ka ma. Ako'y mutabang upasabot ni Papa. Kay nakakita man sab ko aning yuta. Okay ra man sab ang area. Barato ra sab. Ang agianan lang gyud kaw, ang right of way. Adto na to ng tag-iya sa yuta at tubangan inyong paliton. Ay, okay ra, oy. Agi lang mo diha, kilid sa akong yuta. Salamat taon kaayo, ma'am. Kay dili na dayon niya mi maglisod sa pagpaagi sa among mga materyales sa pagbabuhat namo sa bahay didto likod sa inyong yuta. Ay, wa na'y problema. Kamo na dayon niya ang tag-iya sa yuta diha sa among likod. Managsilingan na dayon niya Mao ta. lagi. Og mao ni sinugdanan sa maayo na tong panagsilingan unya pohon, ma'am. Meli, tawgalan ko ninyog Meli. Salamat kaayo sa pagtugot, mamili. Thank you, ma'am. Ma, ako na lang unyay maghatod na ng giluto ni mong pagkaon para nagtrabaho sa itong bahay. Pahuay na lang, ikapoy na kay ka. Ikapoy nagluto. Salamat, Mika. Nga naakag yun nga pirmi na akong kaabag. Medyo kapoy man sa diay ang magpatukod og bahay sa. Dako pa man gid ay gasto. Nga, maog yun. Si Papa gani ko no ron. Mamalit na sa kuno to siya sa materialis ug bas. Palibaks Papa ay. Nia, nanawag. Ay, ito baga dayan kay basig na pay laing itugon. Kadit. Hello, Pa? Hello, Mika. Mm. Asa man is mama ni mo nga di man mo tubag kung tawagan? Ay, di araman pa. Ma, nanawag ko na sa Papa ni mo ay. Na, wa diri sa kusina akong silpon ay taas kwarto. Ay, di aman sa kusina pa. Huwag magdaag, cellphone. Nganom de ko no. Problemahan ni Kamtang oy. Ingon mo, may sugot na ning sikbit nga yuta nga muagit na ning ilang luna. Pero, murag, noon sa balik tuyuan man og bangag ning agianan karon aron nga dili ta makaagi. Ha? Uy, di ba nga nakaagi pa man mo sa miaging mga adlaw pa? Oo, pero karon murag di naman paagi. Na, tawagan ako sa Gaumilyo, be. Mas maayo pa og paliton na lang ninyo ng right of way gaw. Panya, musugot ka ang tag-iya ng yuta, gaw?
Misugot ra ang tag-iya sa yuta sa tubangan namo nga palito na lang namong among agianan o ang among right of way. 1 meter na untay ang ibalikya, apan mihangyo mi nga punan og laing 2 meters kay gamay ra kaayong 1 meter. Dili makaagi ang multicab. Na okay na unta. Apan, niya na sab mi problema sa sikbit diin ni gamit sab sa among right of way nga napalit. Unya, Magkalagot. papa man ron. Mura magkisapot nga miabot. Ay! Kisabay di sa puton. Kahapit mami maldisgrasya ni mama nimo sakay sa kong motor. Kadunay nag-ali nga multicab sa atong right of way. Ha? Kisa man pa? Kana sikbit atong yuta. Kana nagkapalit sa bug luti nga bagong nagtukod karon sa labay. Nagpa-deliver sila kahoy. Ay, kanang sikbit sa gipalitan nato sa right of way? Oo. Mo pa'y nasuko. Gisinghagan pa ko. Kay dili kuno ko kapaabot nga nagdiskarga pa sila sa gideliver nga kahoy. Ato na lang butangan og signage pa, oy. Nga kung may ipa-deliver sila, dili sila magdugay og parking sa atong right of way kay maglisod tag-agi. Sige. O magbuhaton niya talitog timailahan sa atong right of way. Kaya nag-abusa naman yung mga tawhana kini atong mga silingan, oy. Nagpahimos na. Nga kita may nagbayad ng right of way. Ha? Na may deed of sale ng right of way nato diha. Na, kalma lang gud pa. Ako ni mahibaw ani. Unsa? Hinaya lang imong tingog, sir. Kay nihangyo raman ko ninyo, sir. 5 minutes lang ta mag-parking dinhi sa right of way. Kay ron dili pod mabaldang ubang moagi dinhi. O kinsa magkaga magbuotan ha? Ha? Oh, wala ka mahibaw, sir? Nga amo man ang gibayaran ning maong right of way? Kay lagi ang among yuta tuwa sa likod nga bahin, sir. Ah, mao din na hinambog mo. Pero sultihan ta lang mo ha? Nga dili ta ngay magpataas atong garbo din eh. Kay parehas ta nagkapalit og yuta nga way klaro. Unsa? Invalid ko ang atong deed of sale ani. Kaya ang nagpailag at iyan eh, wa pa'y katungod nga mo release og deed of sale. Kay wa pa mabalhin sa iyang pangani yuta. Unsa? Ako ino ang piyado ni nga ulian mo siyang gibayad aning right of way. Kay muhaw naman noon mo. Nagubot na gyud hinuon mi aning napalit na mong yuta. O giingnan mi sa piyado na mong igagaw nga ulian na lang kuno mi sa among nabayad sa right of way. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, gibayran na namong among right of way. Wala mi katungod nga mosat og rules nga bawal parkingan ang right of way nga doon na may deed of sale ani. Ikaduhang pangutana, matod sa piyado nga among gipalitan ani nga yuta, ulian na lang kuno mi niya sa among gibayad sa right of way kay nakamugna na kuno mi og kagubot sa ubang nakapalit og lote ining yutaa. Pwede pa gud na nga may deed of sale naman mi. Ikatulong pangutana, giguba ra ba nila ang among gibutang nga utlanan sa among napalit nga right of way? Gusto ba gud ang ilang gibuhat? Di ba gud nga may katungod man mi kay amo naman ning napalit? Ikaupat og katapusan, may huhungihong sa uban pa namong silingan nga invalid ko nung among pagpalit aning yutaa o ang among deed of sale. Kay wa kuno'y katungod ang namaligya nga mo release og deed of sale kay wa pa ni ma-transfer sa iyang name. Unsa may angay namong buhaton ani? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Mika. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw. It's my voice. Akong tingog ang inyong mapaminaw ha. Tungod kay ako usa ka abogada, juris doctor. Abogada man ko, Attorney Elaine Bathan man ni, punto legal lang atong pagahisgutan karong adlaw. Apan di maguol kay sa mga medical nga mga pangutanag mga problema ninyo, Dr. Rene Obra to the rescue ang mutubagan ninyo mga pangutanang medical. No? Kanang mga kabahin sa mga ginadiling droga, mga psychological, nga mga pangutana o mga problema kabahin sa mga medisina o siyensya, Dr. Obra ana. Busa, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase gyud nang pamaagi guys ha kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema para mas among masabtan ba. Kay dili man gud tanan mangutana kabahin sa kaalam sa balaod, even medicine no. Parihurag po bagtanan. Magdepende man gud na sa panghitabo pod ug sa sitwasyon labi na nga kaning atong programa among gipaningkamutan nga makahatag mig saktong tambag kaninyo no. Depende sa suwat nga ug suliran nga giagian ninyo. So better gid mo na mohangyo gid mi nga ayo diretso pangutana pasabta mi unsay mga nahitabo gahinig gamay panahon kadot ra bitaw kay na nga madungagan ninyo para pod inighimo pug drama. Di mo mayon nga di mo na mo nahitabo oy. Taka man lang ning mga artista himog drama kay wa man mi ninyo sulti usahay amo pod ang i-improvise no. So ayaw pod mo kagol kung di mo ganahan nga among isulti ang inyuhang di mo ganahan nga isibya ang inyuhang pangan amo ra pod ng alyasan ha. Letter sender karong adlaw si Mika. Mika K. Rojo di dinha sa Naga City. Hello ni mo tita. Hello ma. Merry Christmas and Happy New Year to you. Si Mika single no. Iyang address di man niya ipasulti basta northern part of Cebu. Kabahin kini sa yuta nga ilahang napalit ug sa ilahang right of way. Mo man ni ang ato ang drama nga napaminaw. Iyang unang pangutana guys mao ni. Gibayran na kuno nila ang right of way. Wala ba day kuno sila katungod nga muset og rules nga bawal magparking sa right of way nga do naman sila deed of sale ani. So kung kamoy tag-iya sa road, ang road right of way manggod is a space or area nga inyo hagyod ng himuong agianan. Of course you can, but all with together with all the other affected nga mga properties nga giagian anang road right of way. No? So, pwede mo makiksinabot ana nila kung unsa inyong patakaran din ha regarding the use of the road right of way. No? Kay otherwise, pwede sad yun mo assert kay kamo may tag-iya sa road right of way. Ikaduhang pangutana, matod sa piyado nga ilahang gipalitan anang yutaa, ulian na lang kuno miniya sa ilahang gibayad nga right of way kay nakamugna na kuno sila og kagubot sa ubang nakapalit og lote anang yutaa. Pwede bagod na nga may deed of sale naman sila dili na mabawi no unless na ay mga irregularities. Pero kung way problema tong deed of sale dili pwede mabawi. Ang ako alang ana nga masabtan nimo nga maski pag nibayad ka sa road right of way, ang road right of way ang mo benefit ana ang tanang properties nga giagian sa road right of way no. So you have to get along with all the other owners dinha sa property nga dili ikaw lang gyud ang magmugna-mugna ug magbuot-buot kay right of way man na naasad sila katungod nga moagi. So pwede siguro na ninyo husayon mag-meeting baron mo, mag-sit down mo nga para lang hapsay pod nga panalitan usa lang ka side ang parkingan ug asa dapita i-parking, unsang orasa pwede mo parking nga kanang di na mo maglisod nga di pod mo makaagi kay right of way gani dapat makaagi mo tanan, dili pwede mabalakingan. Katulong pangutana, giguba ra ba nila ang ilahang gibutang na utlanan sa ilahang napalit nga right of way? Gusto bagod ang ilahang gibuhat nga di bagod may katungod mi kailahan naman ang napalit. Ang road right of way good is like owner, like walay tag-iya ana kay agianan gud na siya. But pwede gid po ka makaset og rules unsaon paggamit, but you'll have to consult like I said the other owners. Di pud sakto nga kung unsay imong ibutang dito over your property ila pong hilabtan. So akong suggestion kay mga silingan man mo o di gud mo magkasinabot, patawag ka mo barangay no para sikap may muhusay ninyo no kay para maset ninyo ang rules unsa gyud kay para dili mo hindi sila may gabuot-buot mo kay ang inyong tumong mahapsay raman no. So ang iyahang tapusang pangutana, may hungihong sa uban pa nilang mga silingan nga invalid kuno ang ilahang pagpalit sa yuta o ang ilahang deed of sale kay wala kuno'y katungod ang namaligya nga mo release og deed of sale kay wala pa matransfer sa iyahang mama
unsa may pamumbuhaton ani, okay. Unsa day nang imuhang gipalit, kang kinsa man day na nga nakabutang, no? Kay kung mupalit man gud tag yuta, atong tan-awon ang deklarasyon, kang kinsa ngan atong tan-awon ni match ba pod angan sa deklarasyon ngadto sa titulo kung titulado ang yuta. Unya, kung kinsa nang nakabutang nga pangan didto sa title o sa tax declaration, maura po'y pwedeng mo pirma sa deed of absolute sale. Kung pananglitan mangganig namatay na ang tag-iya, then ang katutan ng tagtungod, mauy mo baligya ngadto og mo pirma sa pagbaligya ngadto nimo, kung ang tibuok bahin sa yuta ang ilahang ibaligya o gidispat sa pinaagi sa sale. So, I hope no nga gi-follow nimo nga procedure. Kay otherwise basin defective pod ang imong pagpalit. Tan-awa ko no, klaruha ko no ni. Ug unsa gyoy panghitabo sa inyong pagpalit kay di ba kapila biya ko ninyo niingon labi nagperting baratuha sa pagbaligya sa yuta nagidali-dali mo di gyud hard earned money in taon na nato ang atong ipagawas kung mopalit tag yuta di pud na tiaw ang kantidad mao na kinahanglan atong susihon ug klaro ang sitwasyon sa yuta. Wa ba na prinda, limpyo bag titulo, buhi pa ba ang mga tag-iya, makapirma ba, naa ba, kung wa ba, naabay special power of attorney, no? Nabayaran ba ang buhis, wa ba ni na kaso, wa ba ni na prinda. So, ana gina nato tan-awon gina nato ug ang pinakaimportante dapat ang dokumento sa pagpalit kanang gitawag nga deed of absolute sale, no? So in ana gina so i-check na nimo ha, in kaso then you can also go to a lawyer to check the papers nimo para ma-explainan kag tarong kung sakto ba or wa ba kay problema sa imong gipalit nga yuta, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Happy holidays and Happy New Year kanatong tanan!